Santiago Kapitulo 1. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios og sa Ginoong Hesukristo, alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Paniguruha nga ang inyuhang pagkamalahotayon mahingpit, aron mahingpit gayud kamo ug dili makulangan sa bisan unsa. Apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayuas siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahinatagon ug maluluy-on man sa tanan. Apan papangayuas siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kay pauswagon sa Dios, ug ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit nga makapalaya sa balili ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyahang katahom. Sama niini ang dato, takulahaw lang ang mamatay siya samtang nagkapuliki sa iyahang patigayon. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kay sa iyahang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man motintal sa mga buhat ug dautan, ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kung ang tawo hayluon ug danihon sa dautan niyang tinguha. Unya ang iyahang daotang tinguha manamkon og manganak og sala, ug inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Minahal ko mga kaigsuunan, ayaw kamo panlimbong ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitang landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong, sa kamatuuran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Minahal ko mga igsuon, timan ikini. Kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati, apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa isalikway ninyo ang tanang ngil-ad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaubsanon ang pulo nga gitisok sa Dios diha sa inyohang kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon, tumana kini ang mamati sa iyahang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyahang tinuod nga itsura. Makasud-ong siya sa iyahang kaugalingon apan inigpahawa na niya malimot lang dayon siya sa iyang itsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag sa kagawasan sa mga tawo nga magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyahang buhaton kay dili man siya kutubra sa pagpamati. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan ug naglimbong siya sa iyahang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilahang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyahang kaugalingon sa kangil-ad sa kalibutan. Kapitulo 2. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tawo. Pananglit, may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing og mahalong bisti nga mutambong sa inyohang pagsimba ug mutambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay.
Kung tagdo ninyo pag-ayo ang mahalong bisti, unya moingon kamo kaniya. Diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan, apan moingon kamo sa kabos, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyohang pagpilig mga tao, o sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana, aron mahimong dato sa pagtuo, ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabos. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo? O nagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Husto ang inyong gibuhat. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod, nakalapas sa tanan. Kay siya nga nag-ingon ayaw panapaw, nag-ingon usab ayaw pagpatay, busa bisan ug wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod, kung kamo mupatay. Pagsulti, pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao, nga hukman sa balaod, nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tao, nga wala maluoy sa uban, apan ang kaluoy mo patigbabaw gayud kaysa pagsilot. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo miingon nga siya may pagtuo, apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit, may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyohang pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang kikinahanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Apan dunay mo ingon ikaw may pagtuo. Ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini. Pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo sab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Buang-buang, kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong, dili ba tungod sa paghalad niya sa iyahang anak nga si Isaac didto sa halaran? Busa, klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo naghingpit pinaagi sa iyahang buhat. Ug natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Ug siya ginganlag higala sa Dios, busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyahang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babayi nga si Rahab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudiyo sa pag-ikyas agi sa laing dalan kay sama nga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Kapitulo 3. Mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo, kay nasayod kamo nga kitang tanan nga mga magtutudlo, hukman sa Dios higpit nga paghukom kaysa uban. Kitang tanan masayop, ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti, higpit og makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukadunahan ang baba sa kabayo at aron masunod kini bisan asa nato paadtua og tanan usab nga mga barko bisan pa sa kadako niini o gihuyop sa kusog nga hangin, gigiyahan lamang kini sa gamayng timon ug moadto kini bisan asa paadtua sa kapitan. Ingon usab niini ang dila bisan sa kagamay niini makapangandap kini sa dagkong mga butang. Hunaw na unsa kadako nga lasang ang masunog sa gagmayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini mao'y usa ka mangilad sa nga kalibutan nga bahin sa ato nga
lawas, ug nagbuling sa tibuok lawas, ug nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impyerno. Makahimo ang tao og nahimo gayud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam, ug mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makapanso sa dila. Daotan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtudlo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba. Mga igsuon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magagikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang kahoyng igera dili makabunga og ulibo, o ang paras makabunga og igos, o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Kung diha kaninyo may maalam og masinubtanon, kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagi sa maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos ug sa kaalam. Apan kung sa inyong kasing-kasing ana ang hilabihang kasina ug kahakog, ayaw pagpakasala batok sa kamatuoran, pinaagi sa pagpasigarbos sa imong kaalam. Ang maong matang sa kaalam dili langit nun kun dili kalibutanon, dili Dios nun kun dili yawanon. Di na ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kini pilian ug dili tigpakarong ignon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Kapitulo 4. Unsa ba hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas ng kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong mapanag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. May ikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha. Busa nakigbingkil ug nag-away kamo, wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawastong kaibog, mga maluibon. Wala ba kamo masayod nga ang higala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo hunahunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitas-on, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Busa magmasinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinluoy ang inyong kasing-kasing mga tigpakarong ignon, pangaguol kamo, pagsubo ug paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak ug ang hudyaka sa kasubo, pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Mga igsoon, ayaw kamo pag dinautay kay ang magdaot sa iyang isig ka magtotoo o maghukom kaniya, nagdaot og naghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka magtuman kung dili naghukom niini. Ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag sikin sa kaman nga maghukom sa imong isig katawo. Aniya isulti ko kanimo, kamo nga nag-ingon karon og ugma moadto kami sa syudad ug magpabilin didto usa ka tuig aron mapatigayon og makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan kamo karon magpagarbo ug magpangandak, dili kini maayo. Busa ang tawo nga masayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini, nakasala. Kapitulo 5.
Kamo mga dato, panghilak og pagminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi na nga dunot ug ang inyong mga bisti gipangkotkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan og salapi ug ang taya niini. Mahimong saksi bato kaninyo ug sama sa kalayo magakutkot sa inyong lawas. Nagtigom hinuon kamog mga bahandi niining katapusang mga adlaw. Pamatian ninyo ang tuaw sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo hatagi sa ilang suhol. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot nagdungog sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa kalibutan haruhay kaayo ang inyong pagpuyo ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw nga ting-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang taong walay sala, wala siya musukol kaninyo. Busa pailog kamo mga igsuon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tanawa unsa ang pailob sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailubon siyang nagpaabot sa uma ug sa ulahinting ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo, lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbol sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom anaa sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panigignan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man. Gisuginlan kamo mahitungod sa pagkamapa ilubo ni Job ug inyong nasayran ang gibalos sa Ginoo kaniya sa katapusan kay ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon kaayo. Labaw sa tanan mga igsoon, ayaw kamo panumpa kung manaad kamo. Ayaw panumpa sa langit o sa yuta o sa bisan unsa. Igna lang oo kung uyon kamo o dili kung dili kamo uyon aron dili kamo silutan sa Dios. Kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampuas siya sa Dios ang nagmalipayong pag-awit, mga awit sa pagdaig. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron pag-ampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya glana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton, ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. Si Elias sama kanato apan siya mainito nag-ampo nga dili unta muulan ug wala gayud muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Ug unya nag-ampo na usab siya nga muulan unta ang langit bukbo sa iyang ulan ug ang yuta mihatag sa iyang abot. Mga igsuon, kung usa kaninyo mahisalaa gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan makaluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya.